Atensyon sa mga magpapulis-pulis diha og magsulod pagyud og police uniform. Ipahibaw sa mga otoridad nga higpit yun kining gidili. Sa Mandawi City, adunay dakpan nga nagpapulis-pulis. Ang detalye nini sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan kini ang pahinumdom sa PNP gidili gyud nga sulubon sa uban mga dili miyembro sa ilang organisasyon na ilang official uniform. Nasita sa checkpoint sa may barangay Subang Dako, Mandawi City, ang 44 anyos nga babaeng residente sa Lahog, Cebu City. Nagsulob siya og PNP athletic uniform samtang nagmaneho sa motorsiklo. Apan nabantayan sa mga pulis, dunay wa na mao sa iyang uniform, maong mitumaw ang ilang pagduda. Ang iyahang buhok kay nakadunghay na, although naa siya gi-wear nga helmet. Second, kay wala sad po kayo natarong insert or wala pa to na insert ang iyahang upper nga shirt. And itong nakitaan sad nga rubber shoes na color black. Asoy sa babaeng dinakpan, duna unta kuno siya i-rescue maong nagsulob sa maong uniform. Nagpakisayod hinuni ini ang PNP aron mahimuan og aksyon ang iyang katuyuan. Padung siya sa matan kay para naa kuno siya i-rescue nga iyang pagkumangkon nga gi-abuse daw. Ni-coordinate ato ang gikuano sa ato ang taga women's desk kung pangayuan pa siya og more information regarding sa katong naa kung i-abuse nga iya haponong i-rescue. Kalapasan sa revised penal code sa illegal use of PNP uniform ang isang at nga kaso batok sa dinakpan. Wa pa siya nakuhaan sa iyang habig. Dili ta pwede nga makagamit ana or else makabayolita sa illegal use of uniform or insignia o sa ato ang revised penal code. Kasamtangan nga gitanggong karon sa Station 2 sa MCPO maong dinakpan lan samtang giandam pa ang kaso nga isang at batok kaniya lan. Okay, daghang salamat Nico Sereno.